Asa naman ning lugar ah? Murag dili naman to diri ah. Asa na ka dutong isa ron ba? Murag nagulat na to ba? Nitaka sabi ako, maimpas jud ko anay. Karon lang jud kang tawhana aka. Asa lang pug ka moadto? For sure, naa jud ni kakita sa unahan ba? Dito na ako sa unahan be. Wa na, nilakaw na. Asa ka tumaadto? Sundan ko ni Bi. Hala oy, kapila naman yun nabuhat niya oy. Dugay jud kasi maabot ba? Sige raman ta papaabuton ani oy. Nagkadugay man tuod mi, pero nagkadugay pa siya abot. Asa naman to siya? Ay, murag wala man yun diri ah. Basig napatos unahan. Ay, tuara, timing. Wow, pagkahamisa oh. Asa naman to siya? Timesa. Murag ka ila majud ko ani. Kay likod pa lang daan. Ilhan na jud kaayo. Murag kato jud ning kabit niya nga bayot ba. Mao siguro ning kakita niya karon lang ni. Hoy day! Uy, hala day. Nalagyan diri day. Naa man gani ka diri ah. Kakita nimo si Berto no. Hala day, kabalo lagi ka day. Nisunod ka no. Syempre, bana gud na ko na lain pod. Hala day, paano din na mo day? Di ba ako na nagibulagan na nimo? Bulag sa imong naong, baga jud kag naong day no. Hala day, tanawa ra nimong naong. Nanambok na nasa sige na akong hatag sa imong bana. Hilom diha. Asa si Berto? Igawas. Uy day, FYI, ako naman siguro diri aday. Ay day, ako pa joy kuan ko ano nimo. Basig imuhang gitaguan. Hala day, asa man? Diri sa bag? Masunod ba si Berto diri? Asa man di ay? Hala, ambot lang kay gainarap ko diri nga paabot. Hala, imong bana, dugay kay na imong bana. Ay day, basig na pul-anan imo kay dugay man kay mo sipot. Naa na po na kakita. Uy day, kana imong bana dili na ingana sa kuha sa imuhay noon. Ay da, mahibal-an ra ron. Kuyugi ko ta, pangitao na to. Kapoy-kapoyan man ko nimo oy. Hala, sige na lang. Tapyoga ko, bebe. Sige, sige. Hiner ang tapyoga. Kusgan, kusgan. Di, kusga ba? Kusog naman guna ba og mahagbong ka da. Sige, rag mahagbong ko, be. Naamang ka mo salo sa kuha. Kabugat nimo, mura magay karkador og lawas. Mangluod ko, bebe, oy. Sakit kay ka manulti. Dili ta day. Asa naman ni day? Hala day. Hala. Be, tapyoga ko, be. Akong lubot, be. Guniti, be. Na, gingnan bitaw ta ka day. Di magugamutuon ako. Hala day. Nasakitan ko. Ay day, abi na kung di na ka masakitan. Manhid magug ka. Sakitan ni mo manulti day oy. Dapat anak day, adtuon na to, dumugon. Tama jud na day. Ursit ka ha. Hoy! Bigit sa na siya, be. Ay be, caretaker na mo be. Caretaker sa imong naong, ursit ka! Be, yawa ka, be.